Good morning sapud. Morning everyone. Dami. Kalsada. Good morning pabrero nga di naman. Kanang deron. Good morning pamaron. Buwang nagyang ka po nga alas City paman-kapin. Kinagasulat man kong purami. Palis na. Kaya nga mo kong hapon. Kay gisugo man kong Maglay nagkuano murag. Ninglandong man uwan siguro ron. gisugo kong airport nga pangaduon ko no. Madong morning. Og criminal Aw eskunday. madong buntag. Ana, oy na po. Madong buntag mga love. Ang kuno mga lab. Sartoy. Nagtapok medali kay kuan. Sana na. Naging mo nakapasan mas bilita. Dengan salamat sa nag-subscribe sa kang Kupaw nga channel. Haba to ko katong kinahanglan no. Tudluan si Jang Isaan ya. Kinahanglan apog. Mas bun ko dengan salamat sa tanan amping mo. Sa to sang iko anak ka man. Sa nagsubaybay sa hay ka manang apil-apil mo kunin jo. Clear what? Sabi tao. Clear what? Da silang duha di si Upaw nagpatudlo ni Florami og ads kay Kaluyas Ginoo at sa baboy kuno Kaluyas Ginoo na mas Upaw kuan na monetize na Iritry ato ikan si. ja gitudluan sa ijaan og unsan pangimog ad sa baboy imong ad sa baboy sila Ang dagan wa. Ang dagan. ja mapareha pa nan kasapan na kung Florami kay di ko himog ad mag-ad tag sara ka buok mangway maando kay di man ko kakita Title, click sa kwarta. Mali minimdaman, title, kwarta. On. title kwarta ko noon tuduan lagi Wa lagi ma-off na. diyan ka mauna Ang sarap to, kung mag-upload ko, unlisted una. Diyan ang tanawon na list Chrome. Unlisted una. Unlisted una. Diyan, hawaton sa nimog ma-upload. Kaya di pa man ito ma-upload. Hindi pa man pagdagan. Diyan mo 100% na makitaan ito nimo. Chrome. Diyan, butangan agad. Magbutang sa agad. Ayaw ni mo butang. Ayaw ni mo i-public. Kamu balik na po ko ratos koan. Public. Ato na ka sa YouTube studio. lahi po lang ito ni mong Upaw Florami Ha? lahi po ng iza Kailahi, pariharas imo. Jadi man ka makamao. lahi mo Mas lang ko kay isip ang kong kalit. nagmaso sa kay o kalit di dyan sumangil kaya makitag bugas Isapod. Pero Talagi. isipon ko, nagmas ko kay isipon ko. Sabi nga, kuwan din. Oops, sorry. Mara na, mong balik. Buhatan ka na, nay. sa katong alam mo itong haay mo magipalag pahaman Ha? katong haay mo magipahurot ito pabutang pero wala Kaya ito po ni mo pamutang eh. lahi itong aho kaya di ko kakita Awa, karkansi ka. Hindi ka magpinundo, di ka maghinumdum. Ito nga dyan, mo kay... Agka nang imong gipangbutang, di po na ingon nga na ads na. Kay YouTube gihapon magbuot. Pero at least na chance. Magbutangan nila. ang usbon nila usbon bitaw kuno nila Na iba, aside, duhara sa ilang ibutang sa tunga. Bisag upat imong gibutang. kuhaan Sila adjust. Inuntos- Sila ang buot na na. inuntos Pero mo at yun. least, imong tang gibutang ang ad-break na chance nga. Kung na customer at YouTube nga mabutang. Na bakante. Butangan nila. Munang imong butangan dito mga ad-breaks. Every 2 minutes mag-hua. Nga to ba 2 minutes? Padagan na to sa tubuhan. 4 minutes na po. 6 minutes na po. makasamin ako makakita ko nga to lahi magaho Like continue. Sigwan ako load. Kasi galing kalit malaman. Hindi naman po. Dana na nakabutang na primero Ha? nakabutang na Ano? Tanawa ko na sa imo nang. wala ko load Ano mga balik dyan yung cellphone. Balik og load. ako load pa abaw Napa man. Pagpa-register sa laman pa, huglain. Kaso tanaw nga. pangwasag kuan pangwasag kanay Nahurot na nga. pang-redeem sa di ma-redeem Hindi mo naghag. di ba na-redeem nga load Tapos sigang tiil pa ma ako mega. sa magagikan pa makakumigas Ano ako man dahil sa sigang. napakuno Kaning H man wa man. Ano to sa yung video sa? Ug di to magana to video. diba ni Mag-signal na. biwala ka dugkuan prami agwasakan Ha. ha Video. Kaya wala na nagpupunta. biwala lagi sila ijaan og pag umangkon kanis Upaw mo ni kina unhan nga pag umangkon tanan panganay Nagpupunta pa bitag basak nang. nagwapa bitag wasak na Nahilo dos mga naagi giuwan ng good. salamat ka nag-uwan Wa pa ning uwan luoy na na. pero kay bawa ba mo pila edad ni Florami sa pila edad ni Upaw pag edad ni Upaw Kasi lang kay discourage sa kuan mo ingon nga
ijaan pero manghud pa pero bisag ijaan bisag manghud pa ija gyud puy tawag. Niliwat des na nay sa kuan. Kay gako po na po ko ijaan nga kuan. Murag pare-pareha rami. Mo pulis pro mi og si Upaw. Ito naman. Eh, Ani pala pindiha mo. Betul nga ligsan ganito na. di na ilang ato indan. Ako ipakasal ni yun nga hanggang nung aloy og katungas kabaw. Ha? Si Kinit. Isa may tama sa wag daga putong ka. Ano naman? Isa anak ti ko. Maoy. Nani ads. Salamat po. Grabe. Hey, salamat. Congrats. Bahalag hagdi na way ada gaho basta na Iza. Daghan putungon ng baboy na nito. Naghagan. Hey, dahan salamat. Rami. Grabe Salamat. binutangan. Sa ngano salamat Ginoo. Kay may naghatag na ng grasya. Eh, ikaw may nagsingu. Nanay ko mamiso, makatigom na ko sunod tuig siguro no. Nah, nyati na gadid ma'am. Hindi na din eh. Kay makatigom na. Bahalag sa'yo makatigom. Di malag kagay di ko kahibugad. Uy, kanang imong ad mo lagi na ya. Ano pa nila panda? Ako lagi maglisod ko mga kuan. Kaya di ko kita. Signal bitaw. Hihi, tingog bitaw. Di ka sana. Tsagara. Lagi ko makatingog kay ko kasubot sang gibati. Kalibangan ba kautoton ba? Kalibangan mo ko Kahilakon tuton. ba nga katawunon? Salamat po, bro. Ay, lipa daw eh. Ako gani ka to na ads na sana. Di ko katuong. Kaikiran ko. Tumoy sa mo gani. Ako gani ko bakubaan gani ko. Si Promise sa una ito halanang. Ito po kong ingin sa una. Aramang lipa daw. Lagi ko baan po ko Ano ba sabot. po mura tagbagong nga pleg trabaho nga nadawat no. Mo, man dyan ni. Mo, Ano dyan ni? Sunodan eh. Kung ano pa ni. Kung sinisyon na po na ni. Napod. Hala, Ano po. naman basta kay moabot. Bakubaan na po ta diha. Kaya ko sa una ko bakubaan man ko. Sa may address sa imong pindan he. Danhira Porte. gihap. Ada og danhira. Kasagaran di dyan na moabot ngarong mga COVID. Aglas Dudugay. ra nga ning abot aho ra. Ang ilawan na nang Kami sa kasada naman yung labay na. Kasada. Kaya kami nagtukong. Panda. Line ra ni. Panda nagapil-apil. Dikig naman ang unsa naman. Wala nang gilod. Hihi, salamat sa Ginoo. Sagara. Salamat. Babay. Pwede ko salamat po. Babay na di ay. Pagani. Opo di ay. Man sa Jung baboy na di ay. Daghang salamat ninyong tanan, labi na tong tong tanaw. Jamulak de ka. Nga di mo hilak nga nalipay. Kisa kuno pa'y Hilak, busog hilak ta. hilak mas lipay. Hilak sa lipay ko ng Sporami. Mura alyana. Nansam na karado yan. Mihilak sa lipay. Oo naman yung signal sa Pati po darin. Tikig nino. Nibistihan na to. Ih, ano sa tay? Iro ko Tawag no. ka nang. Iyo tandero. Tatay ko no iro. Buhi sa kuno kitang iro kalibangan to. Ano sa kalibangan? Ikaw. Salamat pod ka Porami. Salamat sa Ginoo. Oh, salamat po yung tanan nga na nagsunod sa among kuan. Ikaw bay nagkuan na to so gulog himo. Sa ikaw rag happy mura ikaw magtiwas. na nagtrabaho. Di nagsugod siya pa yung matapos. Uy, kisa ba to? Hoy, bitaw, si Zay nagsug na. Nakaw. Siya po yung Sige na matapos. huwag na push no tinanghugan ni tatay. Nagadto ako nitong kabang. Sa kaya magdalapos ka bang ko kay kilibngan. Anong gyutan man? A few moments later. Gikan sila na. Highline. Ha? Giluha. Ang kay hinlo magpanit. Ang atong imong payat kanong doon. Mga tugnaong to. Mga tugnaong kay Naginong ng saging. Nabi to gibugi. Imo tas purami. Ito man. Na. Saan ni? Kas purami. Ino yung paborito saging o ginamos. Napayat sal. Hay gwapo. Ang tuwa. Gwapo og saging. Ginamos po. Sandaan di pagkagpanamin. Naong. Lugo akado. Bugi. Kapay tundan to ah. Putod. Man, lagi mong tundan kay Putod. nasbulig ka hinog. Nasbulig. Yung nabaw. Pas ibabaw. Aba pugong dagan ako bluas. Hapon, sige man ta kog ligo. Dalawa ako ko na. Liwat mong nanay. Liwat mong nanay. Iwat na po. Sinanay sa una. Dadari jadi apa sa bus apa kung talaga Anang liwat jud. Kawilan na po. Ang liwat jud. Mamahaw sa mi. Nakata guys. Haw ko no. Rami. Gano'n timbungan. wa may ham. Dengan sili. Ay, naghanap sili, pero wala ko nakabati. Wa lagi.
Ano ba sili na? Wa ka nakabati. Kabatis ha, grabe. Bisa giluas mi. Mura din ng sili. Bahala Mura giluas na ng gubag. Sa saraw mo na pusa. Siguro. Nagbuka po. Napi kamote, kaning kamote, gi kaning mayura. Nino. Mura din ng sili. Bisa nalata ng babas luas. Isog na sili. Sabi. Nga ni Jugulo. Ang kaduko. Napagatsal halin gapon. Kupod. Ha. Ano naman yun eh? Tiri, makakagsaging kanu wala pa ning uli. Apay ng pastel. Kaya na miss. Ni, tiri. Agsaging. Gali ko gabukado ginja. Avocado. Tapos agprontas ni Lolo wadihag mga panggol. Nakapang kungitas lula. Lalala. Di po dilod. Di. So, Ganyan yan. Mukaan sa mga bukado dito nga tuon. Kanang Wow, dyan na ka ba, G? balitaron rag kuan pahawiran di dugdugon. Para bang gawin, Pagpapaan ko, ano rin yun, ha? Ay ka na ba? Kasi ka na ba? Hinog na? Naglabog mahirog ubay gapon no? Ha? Ubay. Sila. Sila Queenie. Lagi kita ko. Ito kuan dragon putan. Gusto. Gusto na pa sila? Pinin dahil na kung ibalik ba? Nga ba? Bayan. Pas kang hirolin ba? Kang baji. Yung bilad. Sige na. Kaya mamawasa mi. Zero. Hindi. Mimi pa nga. Maduhay sila. Ginabot sila. Ganun na. Mag dua-dua ko di ko kay bawo nabuhi na rin si Mudja. Mag dua-dua pa na. Wala ko matubang sa amin kay Pasok na tubang sa amin kay mag-aw ko magtanasang naong. Ito, magkakaroon pa ka nga tiguan nga kagdi na, ha? Karoon pa sa nag-uus dang naong. 54 years na silang naong nagduda. Karoon pa nag-uus. Labaw po na. Sayo. Tara ngayon. Di. Jawag manang. Di man mo angkon. 54 pa gani. Agay. Balik. Nabuhang rin ko. Hugtan. Na, isa lang mo na makapig mo sa ikaw nang. Ako na tiyo pa. Hindi mo kanday. Wala kasi lang habog, ha? Nga ba gabi na? Di niya ba gabi? Balik ko na day. Habag na kuno ka. Nilawan ako ng Tay Mayor. Day. Balik sa kuno Tay Mayor. Hindi mo lang karami. Asi pa na yung luto na. Mura naman nagkinukot ng gadis ko ng kaldero. Dukot lagi kay ako may dangag-dangag. Okay, gawang deso dag. Deso. Taklo from day ay. Kay ako kay wag nga anak mga tao. Nangamit sa dito. Aga ko kayang daghanan ko luas. Ano ko nagkaan ko bukado sa Jubinja. Ako luas. Bugas ba dyan? Natanan kampurami. Sige ba ako gligo buntag mo ang. Mawa. Si Mayor agad si way bugas-bugas. Bawo ni mo kalit labod. Di ba po mo kalit mo kalit. Si Mayor agad si way bugas. Ano kayo magsakit? Si Mayor si way bugas-bugas. Way luas-luas. Kay kumakakag parat. Naka-Scarland. Pari sa Carney. Secret. Ito din. Hingan lang. Si Carland mo pa. Okay. Na. Sugulag Carly. Di. Secret. Wako Di jud. Wako kay las nga na kay hang nailan diri sa Carland jud. Secret. Lagi secret. Mula ba na dani? Alam mo ba rin ka arte? Tawag mo pala musal mo sa simbahan. Pinahalon ay. Ah. Wala yun ko tanawin kay Ano ba bang naon? Masanay? Carlo. Oh, kana na tanaw pero wa pa na makuan. Magutan ni Carla. Kapoy lod. Oo, wait. Alam mo sa Kita kay wash check na yata pinabustag man mura mamungot ta maminaw pero siya siguro gud maminaw na pero mungot pud. Moingon mo ganda siya. Ikaw mo to ako ng tasya dahil no? Nga na. Na wow. Ako to pa. Halaga jud mo. Ikaw mo tong classmate ni Mara, no? Mara. Nandiyan na kami na. Tingan? Mara ko, no? Agi dyan Harvard, famous. Carlan. Silingan mo Di ka nabungi na. Tawag daw sa likaw sa ngari. Tawag sa likaw. sa una. Dali. Atong sulit daw. Ilan ang kina? Basta itong ubos sa lula ka. Bayan na si Doro, di ba? Ito dito sila. Sige na may hang na. Lakaw na daw ito from ikaw. Bliss. Tandog tong Wa pa ka ni Bliss. So adi ka Bliss na tiyo pa.
Nati prame. Prame ni habang ko sa aliana na. Habog ito. Nayor. Gani wala na. Pag di mo, tubo. Tebe. Tebe. Sali. Tundan day. Dili mo kagtundan. Karong magwapa ka. Dili na. Didir na uka. Dijud basta saging di jud sa bawang ano na. Madyo pagbulanghoy. Pud mo ka buwad. Di pud mo ka ginamos. Ih, Katong day nag-atsal ko gani ganas kaon lagi siya. Ganas ka na. Ganas batong. Wala problema. tago ra ba? Pero nga tundan. Wa ko nuray biyahe taman August 30. Way dawatan sa Bohol. Pero kitang taga Bohol pwede ta magdagdag sa Bohol. Taga Bohol pwede mo gawas. Pero ang taga Bohol di pwede mo uli. Di na magkakasud. Gawas ka. Si ina mo pa. Bandang na news. Papa ko nabasang news. Taga sa lian nagtundan. Way outbound pero way inbound. Taman 31. Na, may doon sila sa taga Manila. Sila ka ulit. Pati la anak ng impod. Di sila ka ulit. Kaya may kuha ni. Mga may kwarta. Pero daghay na nga apong kay nahinoy apol nga makasud. Di ba Flor? Saging snipilik dutong magka. Kalau to Indian, saging no. Pero wala may saging nga karang magka. Kanang krabs pumit. Pero di abigad may. Nga ni babon soup. Wala yung mga ibalag dyan na lang, yung mga magdangag. Ada. Ikaw nagbaligya. Mora gyapon kay ang palit bugas. Nga po lang eh. Nagdaluto ito yun. Kukot pa. Buntat na siguro ni kay Hindi ka nag-date na mayor. O, kuhan. paluod pa ko. Mo gila humag ang upload. Ngin mag Salamat na mayor. Kana na i-add. Nakimon nag-add. May ad. Higa. ada na. Nanana. Eh, Gata, mo koy pagabot na abot ko mi. very good. Unan ka baboy, mitang mitang. Nay, ano na ikagra ko mga ikagra. Ano ba yung laman sa may kadalit nimo? Maglukot ka dito na naidola siguro magtataw. Sobra ko rin sa magtanaw. Wala yung pinaka-base nga pan. Lagi. Pan di ay kayo sama. Nikto na kana nagsagi mo. Labot mo ko sa naman. Sa tundan na, yung mata na eh. Sige, sa kanay ito. Tundan. Paano na pag ito yun? Sloto na ni. Kaya sa kulong kuhan kayo nas mayor. Mayor, nagkain mo saging. Gauman nga. Pwede mayor ng rice cooker. Wala makanang dakaw ka nang Sino na ba? Bangat gina sa toro ni. Labot gina rin ko. At sinira ba tos bay kay rice cooker ba? Pwede na ba sa mayor? Ibang mayor. Doon na rice cooker dali. Ay, luto. Naman. Na kamo ta session ko. Abot na rin ubay. Muni kami nga, dyan, kami din ang nagkaan si Roy. Para dapat si Dando nag-boarding house na eh? Oo, ano ito? Palma. Palma. Kasi dyan lang po, kay Thomas po, kilid sa buhay ko, no? Palmar Japon. Palma ka. Kasi nga na sila. Kajan dyan, doon oras. Kanang Nilis mo rin postal. magkamay lang kay naman ko ni bahay dito. Di, wa mo sugot ka na irin, yung gatura sa bahay kay Lado. Dalahi, badaro pasahero kay tagsutag sa tricycle, mahal mag-flit eh. Ay, wala naman Roy. Kaya tayo kay Gihon. Anda, mado ko na doon sa eskwelahan, kaya arong din na mamiliti. Balik man saan na nagalaon, kaya mo lang ko nga. Sa kursong yan, kasi dyan. Wa ba, anja. Sa kursong dyan, ganda yun. Aba, mo dyan ba, mani mas mo ka excuse mo. Kakrim si Jack. Excuse ka dyan tambal, kada buntag Diyan, ba. na may pag, labaw pag, Duha ka kada Biya, kita nga, city. rape. Di ka gabi sa city na isa. Dahil na po ipapasilong bitaw. Samot ng isang sinus na na. Sa inos na po ipapasilong. Para tagunong Maliwat oras. na yun sa sinus unpod. Ikaw sa ilong. Basta abog ako mo. Kapod pa no? Ako na. Abog, tingin Mo, di dyan dyan, nagkabutag. Sige, ingat. Abantay ka na, hindi po ko makatogo ko yung pang nudnudari. Makasamot sa mga ni. Pag-aho. Makasamot lang di pang ingana-ingana. Makasamot sinuna. Hingan nga Basta na. na yung chemical, pero natural ra. Makasamot ito ng chemical nga. Asin ka, karo, kung saan ka asin mo ko nag-iwan.